Ayusa pagkalamias ang ising-ising nga danggit tuwaon. Nakuha sa pamukot, di matabas-tabas nakisik-kisip patungod sa kalabas. Porting pagkalamias sa sabaw ng isda, di may yano atong tinuwa na mituon ng sabaw. Grabe pagkaayusa. Ikahuman butang nga di ko sa kahakop mga kamunggay. Iya buri sa tong hukaran. Asos porting pagkalamias higupon sa sabaw naggreen-green. Nakatokob na yung labas sa mga singgaw. Di na yun igikas merkado. Grabe usa ka singgaw o nagharab-harab pur maglunos. Burot na po mga babawnan sa mga singgaw. Di po usa grabe mo ka naghigop sa sabaw. Porting pagkaayusa tinukbanay sa mga singgaw. Awan na kapusuntayag lahos. Oh, di na punta. Sugdan na nato. Kay linaw mo kayo atong kadagatan. Birahan na po natos pagpamukot. Dira giandam na nas do kasinggaw atong pukot. Ilaos na gikay atong pukot kay gubot pa sa lukot atong pukot. Karon na lang po ni nagamit balik atong pukot. Kay last na atong pamukot katong nakakuha tag ito. Mao gikay na nila daan para ready na taktak. Pagkahuman og kay sa do kasinggaw, gibayongan na nas do kasinggaw nga sakayan. Pasensya na kayo kay murag na usab atong tingog na takdan sa laway-laway. Ala tuson ya punta ni para sa inyo ha. Ang katorang do kasinggaw mo taktak sa pukot. Di nam tamarang ug kuyog paning do kasinggaw. Giubog na lang nas mga singgaw dia. Gipasan na po nas usa kasinggaw atong mga materialis. Kay era mo tanang sa islaha o. Ara ta mo tukob kay ayos po kayo banatas tungas dagat deran do kasinggaw gisugdan na nila sa pagtaktak sa tumpukot anaon na siya sa pagtaktak sa pukot pagkahuman og taktak sa pukot gilamba-lamba na nas usa kasinggaw diyang dagat mao man ni siya panghural sa isda para mudasmag sa tumpukot. Naon na siya paghadlok sa isda pagkahuman og lamba sa usa kasinggaw gitistingan na po nagsawom sa usa kasinggaw dia og nabay na toy sa tumpukot asos porting pagkaayusan natuyan jud tagislawan di pa gyud kuno lain toy. Ayos na toyan putag bangaw. Mulik siya pa o gusto pa siyang mutakas. Awan na daghang pasuntayag gikuha na nas usa ka singgaong pod. Siguroon tani kay mutipak na nigbahaw. Pagkahuman og kuha sa usa ka singgaong dia, agisawom na pud balik sa usa kay naa pa kunoy lain. Diara na toyan na tagising-ising nga danggit. Porting pagkaayusan ni. Aw syempre na pagyulain o. Asos nagkisik-kisip pa o. Grabe gyud pagkalabasa ni. Napagyulaing na toy o sa kabuk ni singisi o. Automatic ikuha na nas usa ka singgaong dia para surbol yun di makabuhi. Pero bisag unsaon niya paglugnot, di gyud na makabuhi kay nalikit pag-ayo sa tumpukot. Diara nakuha na sa usa ka singgaong. Porting pag-ayo sa danggit, paksit yung tinuwa ni ron. Isipti na dia bisag makabuhi pa unya na. Ang kasagaran gyud matoy sa ingon ani nga panagat danggit nga singisi. Manago ra man sila sa bato. Mao na iglamba na to maglumbanan na sila panagan, madasmag na sa tumpukot. Sa pagtangtang puno mo sa pukot ng isda, maginahinay juga kay makisik-kisip po kag matunok. Porting pagkayo sa mga ngising-ngising na toy sa tumpukot, sakto kay tuwaon ka nagkuuna. Basta magkugilan juga kag pamukot sa dagat, makatukob juga mga labas-labas. Makakuha man juga basta mamukot. Diara sa ikaduha na tong taktak, agilamba na nagbalik sa usa ka singgaong dia. Pagkahuman og lamba sa usa ka singgaong, agisawom na po nas usa dia. Asos porting pagkaayusan natuyan jud tagpagatpaton nya di pag yung ising-ising na toy sa kilid solba ang tukbononon sa mga singgaw gibira na sa usa ka singgaw ni atong pukot asos porting pagkaayusan nagsunod-sunod ang toy nya nakakuha pag yung tagdako nga pagatpaton pitik yung bahaw nga gahi ani wanay dagang pasuntayag siguro na nagkuha sa usa ka singgaw da para di makabuhi dako-dako na jud nga bahaw ang maiban ani jupang tangtang na po sa usa ka singgaw da mga ising-ising na toy sa atong pukot gisawom na po nagbalik sa usa da kinakuno na toy sa ilawom nagsunod-sunod. Asos matay tinuod porting pagkayo sa singisi-ngisi awan na naghalangay gibira na nas usa ka singgaw di ang pukot para pangtagtangon na ni ang mga natoy grabe pagkayo sa singisi-ngisi nga danggit o porte pag yung pagkalabasa maglasalasay yung sabaw ani gitiwas na nagtangtang sa usa dia pagkahuman og tangtang binunggo na sila sa atong spot motokob sa kuno sila og pan kay grabe na pagkagusla o noon sa man ang usa ka singgaw katyabawo naman na gihamal-hamal ang pan oy grabe aw dira ang kuha sa daw ka singgaw asos porting pagkayo sa na ubay-ubay gyud libre na tukbononon sa mga singgaw plus na pag tay dako nga pagatpaton aw ayos kayo automatic sudo na usa ka singgaw na largo sa sulanan para ato na nimpikhan. Asos pitik yung bahaw nga gahi ani ron pagkahuman og suod sa sulanan sa usa ka singgaw amatik kuha na nagtinai sa usa kuhaan magyud siya nato ginaon para dili na tumapil og tukob ang lumot-lumot ba lumot ra may gisubad aning mga isda paghiwa sa usa ka singgaw na sa tiyan porting paggabusuga ning mga isda gikan di kanin na makal aw dira matik kumanag limpyo ready na para sa tinuwa mosaka na ta diri sa tong spot usa tanipikhan sa pagluto asimbolo no sa tani atong payag para walay init ba tarungon na tanis paghigot kay para dili mapareha atong una nga nalangkat para makatarong na tagtukoban nya way init gihigtan na sa mga singgaw dag pag-ayog pamugas para di gyud kuno malangkat kanang naw nga ay pamugas kayo pagkahuman og simbol sa tong payag gitakangan na nas usa ka singgaw largo og sabaw para sa tong tinuwa taboni usana para dali mo bukal samtang nagpaabot pa ta mo bukal atong sabaw giharusa na pud nas usa ka singgaw og kamunggay para sagol sa tong tinuwa ba alunodan no sa tanig do ka lusok nga materialis pangpabaho ra man na sa tong tinuwa kay may aksyon na maglihok ang tubig ilunod na tani atong isda porting pagkayo sa puno gyud atong kalderin puno gyud di gyud ka matagbaw sarap sa unod pabuto lang tanang bubukal takubi sa dira after pila ka minuto na tong hinuwat mi bukal lang gyud kuha no sa tanig gamay sa mga lamog-lamog di matabas-tabas sa tong tinuwa porting pagkayo sa na mituon ang sabaw grabe o porting pagkalami sa ngising-ngising nga danggit wanay daghang pasuntayag ilunod na atong kamunggay hakpi ko sa kahakop kana goods syempre wanay daghang materialis atong isagol kana rang kamunggay di pud matabas-tabas ang kamunggay gisagol murang nagutan wanay daghang langay timplahan na ta na largo atak sa nagbalik singkong asin ikutok-utaw dayon yubyuban buto na gamayng bitsin wana kagwantang usa ka singkaw gitistingan niya og tilaw.
Asos grabe o porteng pagkayosa nagpanaklang singgaw. Wanay na kang pasuntayag hauno na tani kay naluto na. Beok beko natong tinuwa. Asos di Menoyano porteng pagkayosa. Pagkaninduta ni sudanan di kabaylo sumba. Wanay na kang istorya iyabon na sa tong hukaran. Pagkalamia higupon sa sabaw na green dana ni purga. Kanay mo sabaw unlimited kapag himasa. Di apoy purma glunos ka singgaw gikakhadyong kamunggay nga namilit. Awag ipasaylo gitukob yun. Ipuling matagtak ang atong mga kinason. Matik hukaron na tanatong bahaw nga mais. Paksit yun yung bahawa ron. Mahumok yun yung bahawa ipare sa atong tinuwa nga danggit. Aw sakto po kayo ipare sang mais sa atong tinuwa. Asos wala kahuwat ang mga singgaw na ginahinay nagpanghigop. Tokbon sa naman kay gipangguslaan na pa kayo mga singgaw. Purma nagmanga lunos. Hala sige habab. Habab. Tinawa. Memet, ako ka ng video Memet. Tanawa. Ini mah dilas kering. Kubo. Ayun gitu. Wala. Grabe kinuha. Oh. Ang mambaga. Oh. Ganda kinuha. Grabe. Uy, kumpantap. Usay. Ah, tayo video ya. Danggit nga naman gayon. Masile? Sili. Wala naman sili-sili. Tidak kita sunod. Dagan wakit. Wag ko mo ko. Dilas ini. Wag. Kurmot konti ni kurmot sa. Nyawa na siya. Kahit lang. Dapat dito wala nang kita ng makalam. Nah, dia budak kita bandak ko. Patut sisa jam sam dia baw. Dan abot. Gagmay dito na. Wake. Oke. Sah. Hap. Lato. Yo, kami menghigop kita po. Talbe. Ini oh, tumbo. Tumbo. Ah, neperlas. Kira kahon na. Kahon. 1 million. 1 million. Ilog pa nga. Lunos na ba? Siyempre, wala palitan. Aware betul mayor ketemu saya comment. Ayusin yung nakain nyo. Muna ko mga baboy mga on. Parang mga lunos. Kaya idol, kamu belajar. Ikaw Baltasar. Kubo na lang Baltasar. Bisa danggit na. Sinuwang danggit. Are. Crab. Babailan. Ada mga idol. Ngam. Nabuhi. Darah. Ano na yan? Darah. Ano itong danggit ang layat ko eh. Kaya hindi mo maapod. Sulit yung tubo. Ba? Tubo. Shit. Dilas ini. Sabay saang. Terus buang. Kaya ako ng panjot, mag-ring talaga na. Ang nahintay nyo.
Ayo, tikmak na lagi. Sabi mo na dito eh. Tingog na ba? Wala. Wala. Ayun. Langgit yo. Langgit. Nom. Ulo, soplok ulo. Bukal ba? Palaway nga. Mga panit. Asos pud magway mga ganang mga singgaw, way ganang muundang, gilukat ng dakong bahaw. Grabe makadagtukob ang mga singgaw nga ibilin pur mga lunos. Awan na dakang pasuntayag, mag-shoutout sa atong mga singgaw. Shoutout kang Angie Isala Olson Bergmark, kang JJ, kang Montesilio Arellano, kang Mary Jane Manabat, kang Nora Ambion, kang Charlo Maga, kang CJ Gwen Bakil, kang Jean Campos, kang Lorna Tubal Kamba, kang Emily Cañete, kang Gina Sukib, kang James Bintulan Sardoncillo, kang Boy Matic TV, kang Joel Dison, o kang JP Nugas. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa itong latest upload. At turun takog first 15 comments sa itong shoutout. Dire lang takot to mga singgaw. I-share ko like ng video para mas nakapta matukob. Sa dili pa nyo humno ng atong video mga singgaw. Nasa tayo pala ilan nyo nga duwa. Mao ni ang PHL boss. Latusan ninyo pagduwa mga singgaw. Kay porti na pagkadalas daog gani. Tudloan timo unsa ang pagkadaog. O dira mga singgaw. Ari tas mines mga singgaw. Kay mao ni pinakapaborito na tong nga duwa. Igabot nimo ng mga singgaw. Type na dia. Mobeta ka di mga singgaw. O kita mobeta dia og 100. Tapos clickbait. Motoplok na ta dia mga singgaw. Okay. Cash out mga singgaw. Daog ta mga singgaw. Okay, punan na to mga singgaw. May labaw na tay pang tukob. Okay, right, last. Okay, cash out mga singgaw. Daog na po mga singgaw. Okay, punan na to mga singgaw. Okay, cash out mga singgaw. Daog na po. Last mga singgaw, last. Okay, right. Okay, cash out mga singgaw. O, asa pa ka mga singgaw? Pag-register na muna sa comment section ng link. Sa pag-withdraw sa imong daog ni mga singgaw, 40 na po magkadali Ani ora na siya mga singgaw ngay. So ari ra kadiri sa red nya envelope mga singgaw. Tapos click withdraw. I-type rin mong pila imong amount nga withdraw mga singgaw. Tapos ang enter the payment password, type ra kada 123456. Tapos Gcash. Ana ra na kasimple mga singgaw. Pag-register na nasa comment section ng link. Pang tuko ba?